Yung base tanan. Salamat ko sa Ginoo sa lain na sa kagayunan nga gihatag sa Ginoo nga makadalan sa pulong sa Ginoo. Nya bilin tas pagtindog tungablihan tong mga Bible dinhi sa Lucas 16 bersikulo 19 duha ka bersikulo atong basahon. Ako yung basa sa 19 kamo sa 20. Kita na ninyo. Lucas 16:19 na siya. Dihay usa ka tao, dihay usa ka adunahan nga tao nga binistihan og purpula og pino nga lino og ana sa kahimtang nga kahimtang nga haruhay matag adlaw. Kami basa sa 20. Magampot ha. Diyos ng labing gamanan ug balaan kanimo Ginoo nagadol kumahan sa tilan sa grasya ingtak na sa gabion namahan Ginoo nagampo ko Dios. Ikaw Ginoo mag-auban kanamo karon sa mong pagtuon si mong pulong. Ihatag kanamo ang langit nung kaalam sa pagsabot Ginoo nini kanako usab Ginoo nagampo kumahan ikaw Ginoo magagiya kanako pinaagi sa imong bulaang espiritu amahan nga imong pulong Ginoo sa iyon sabto naman nga mahanay kini sa maayo Ginoo nga pamaagi sa ibo sa imong kaubuton Ginoo pasaylo ako sa tanan kong kalapasan nga nimo ing tanan salamatan sa ngalan Kristo Jesus amen. Salamat lingkod mo pagbalik. Kani ako mensahe, kani akong gihimong outline nagkagubot gud ni. Kay tiksan ko ni pastor na sa tong gabi ha, o kabasa dayon. Nya. Kuyawan ko kani ngo mas pastor karong Huwebes. Iko ko asa ako pawalihon ni pastor no Huwebes man. Iko na ay Martes sa gabi. Na poy Huwebes, ana poy Berni Huwebes, ako na Miyerkules. Na po'y Sabado ko asa kaning Huwebes ha. Ikaw nga, nawag kong pastor, wapon matubag na business pastor. Tikso, gari pala yung pastor nga, Miyerkules day ko, arang-arang. Ikaw arang-arang. Ikaw yawan di ko maayo to. Nga, karon nagtuon ko sa pulong sa Ginoo, pero ambot yung say, kuhan nga, murag waman ko'y nakuha nga, kanang pagtulunan nga, kuanan bitaw una nga ganina nagtuon kog balik gracias Ginoo nga gitagaan ko ning maong bersikulo mani atong kuhaan ro pagtagad kining gingon dinhi sa Lucas 16 ngadto sa hudto ni nato gikan sa 19 nagisgot na siya sa kinabuhi sa duha ka tawo kining ang kinabuhi ni Lazaro og sa taong dato. Kini si Lazaro din gitawag ni siya og usa ka kalilimos. O makilimos siya din unya kini si Lazaro mao ni siya ang igsuong lalaki ni Maria. Kung inyong na kuan ni si Lazaro mao ni siya katong namatay og gibanhaw sa Ginoo. O karon nato ning kuhaan siya pagtagad. Dini ako ning basahon tagbalik ngon siya dahi usa ka adunahan nga tawo nga binistihan og purpula og pino nga lino ug ana sa haruha nas kahimtang nga haruhay matag adlaw ug siya dini ug diha sa usa ka sani nasalip danda og dihay usa ka makililimos nga ginganlan og Lazaro nga gipahigda diha sa iyang gangaan puno sa kabahong. Nga siya puno sa kabahong. Kung nato ni makita dinhi kining kabahong nga gisgutan ni mo niyang sangla. Sangla ni siya. Ang nag-ingon siya og dinhi sa 21 naingon siya de og nagatinguha nga mapakaon sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa adunahan nga tao
madugang pa ang mga iro nanuol o nanilap sa iyang mga kabahong. Sa ato po nakita din nga ang iro, kamot pong iro nga makakaon siyang kabahong, no? Nanilap pod. Ato makita din nga ang iro, intilap sa kabahong sa maong tao nga kabos. Ato makita din mo man ay naitulo ka butang nga ato makita din nga kung atong kuhan karog tulunan. Nga din atong isgutan pag-una kining number 1 kaning iyang ingon ang kamatayon muabot sa kabos og sa adunahan. Usa ka butang nga tinuod nga mahitabo. Sa matag usa kanato kining kamatayon dili ni siya tiaw. Ato ning makita nga way gipili ning kamatayon. Dato ka man o pobre, bata ka man o tigulang, muabot yun siya. Wa yun siya gipili. Ug mao ni nga hitabo nga ang kabos dani ato makita nga ang kabos dani namatay din sa 22. Ingon siya din basahin sa 22. Ug kini nahitabo nga ang makililimos namatay ug diha og gidala sa mga anghel ngadto sa sabakan ni Abraham. Ato makita din nga ang kabos nga tawo namatay. Ug nag-ingon siya gidala siya sa mga anghel ngadto sa sabakan ni Abraham. Ug nag-ingon usab din ang adunahan nga tao usab namatay ug gilubong. Sa ato parehong niabot kanila ang kamatayon. Pero din ato makita ngang gingon siya ang usa ka taong dato namatay ug gilubong. Gilubong siya. Ug atong makita nga sadyang niabot ang kamatayon nilang duha, adunay duha ka dapit nga ilang giadtuan. Wa ni sila magkuyog. Wa ni sila magkuyog. Doon na sila tagsa kadapit nga diin adto sila moadto. Adto sila moadto. Una ato makita din nga kining kamatayon din nga atong gisgutan ni sa Bible nga pag abot dining maong kamatayon nin duha ka tawo aduna sila tagsa ka destinasyon. Ang una kining namatay din ang makililimos. Niingon siya pagkamatay sa makililimos og kini nahitabo nga ang makililimos namatay og gidala sa mga anghel ngadto sa sabakan ni Abraham. Unya ang dato usab nga siya ang andunahan nga tao usab namatay og gilubong og sa dinhi sa 23 nga siya og didto sa impierno siya mihat sa iyang mga mata diha sa mga kasakitan. Sa ato pagkamatay sa taong dato na sa dang yung namatay siya sa pagkahingmata niya diha na siya sa impierno. Diha na siya sa impierno kay niingon man ni iyang gihat ang iyang mata, unya diha na siya sa mga kasakitan. Ato makita din na dihang kining kamatayon sa duha ka tawo aduna gyud nagkalain-lain nga padulngan. Ato makita kining usa ka tawo nga muadto sa langit, mao ni siya katong usa ka tawo nga misalig sa Ginoo, midawat sa Ginoo. Mao gyud ni ang padulngan sa usa ka tawo nga naa ni Kristo siyang kinabuhi. Nya kining walay Kristo siyang kinabuhi ang iyang padulngan mao sa impierno. Mao sa bang impierno. Manto makita ni sa duha nga ang ilang kahimtang dinhi sa kalibutan managlahi. Ang makililimos nagkinabuhi siya sa kanang kalisod. Samtang ang taong dato tungod siyang kadato nagkinabuhi siya nga luho. Luho sa naatanan iyang gusto naatanan. Pero pag abot sa kamatayon, kining dato moy ning adto sa impierno. Moy ning adto sa impierno. Pero kining taong kabos nga way nahimo ning adto sa langit. Maingana ang sistema sa kinabuhi sa tao. Kining kaluwasan sa tao, wala ni siya mag-agad kung dato ka o pobre ka. Ang kaluwasan sa tao gibasi diha sa imong pagtuo. Gibasi na sa imong pagtuo, wala na gibasi unsay imong kahimtang sa kalibutan. Mo na makita nimo sa kinabuhi sa usa ka tawo. Karon padayon ta.
Unahon nato kining si Lazaro. Ingon siya dinhi. Ug si Lazaro dinhi sa giingon dinhi sa 25, ingon siya dinhi sa 25 na imo makita din sa 25. Na apan si Abraham miingon anak hinumdumi nga ikaw sa imong tibuok kinabuhi nakadawat sa imong maayo nga mga butang og samtang pinaagi si Lazaro og sa samang paagi si Lazaro sa daotan nga mga butang siya sa daotan kining naangkon ni Lazaro dili maayo nga mga butang kaya nagantos man siya sa mga kalisod. Gani, imo makita sa kinabuhi ni Lazaro nga nangandoy ra gyud siya nga makakaon sa mga mumho sa lamisa gikan sa mga hulog sa lamisa sa taong dato. Mao gyud pangandoy ni Lazaro. Pero niabot ang panahon nga namatay si Lazaro, wa ta kay bawog nakakaon ba gyud siya. Oh, ang iro noon. May nakakaon. Kay mo matinitilap siyang kabahong. Oh, basig namatay to si Lazaro tungod sa rabies iro ba? Sa rabies iro. Takay baw ba? Nga na ba? Nga kakuan. Pero ato makita din nga nag-ingon din sa 25, ingon siya, apan karon siya mao ang ginalipay. Ato makita din nga sa pagkamatay ni Lazaro na gidala siya sa anghel ngadto sa mga dito sa sabakan ni Abraham dito sa langit ug sa humana na diha siya gilinalipay. Aduna si kalipay dito sa langit. Kaya ingon man siya, apan karon siya mao ang ginalipay. Oh. Ngaoy ginalipay. Unya kining dato ingon siya dinhi, ang dato ug ikaw ang gisakit. Ha? Ikaw ang gisakit. Karon arita sa ikadua, kining taong dato. Ingon man siya unsay giingon ni sa taong dato, ha? Unsay natabo sa taong dato? Dinhi gihapon sa maong versikulo 22 tung kana og ingon siya ang adunahan nga tao usab namatay og gilubong 23 og didto sa impierno siya mihat sa iyang mga mata nga diha sa mga kasakitan og nakakita ni Abraham sa halayo og si Lazaro diha sa iyang sabakan sa tupa kining impierno wala gyud si babaw ubos man. Diha gyud sa ubos nya paghangad ni Lazaro pagtan-aw niya sa itaas nakita niya si Abraham nga naglingkod ug si Lazaro diha siyang sasabakan ug unsa iyang giingon dinhi sa 24 unsa iyang giingon ug siya misinggit ug miingon amahan nga Abraham kaloy ako sa ato pa nagpakilioy na taon ni taon dato no sa buhi pa siya wa gyud tili makatilaw pakiluoy. Nga pero niingon din amahan kong Abraham kaloy ako og ipadala si Lazaro aron siya mutuslob sa tumoy sa iyang tudlo sa tubig og ipabugnaw sa akong dila. Sa ato pa wa na gyud kahunahon ang taong dato nga si Lazaro gikuan biya to si Lazaro kanang kabahong. Wa nang muhno lang Lazaro bas si taong dato basi gipangkaot tong Lazaro bas yang kabahong ba. Pero wa na gyud siya maguna-una nga ang Lazaro na daytoy kabahong. Pero iyang giingon dinhi guna-una niya nga ang gihuna-una sa taon dato nga mabugnawan lang iyang dila tungod sa kainit. Mo na iyang gihuna-una na ingon siya dinhi og ipadala si Lazaro aron siya mutuslob sa tumoy sa iyang dila sa tumoy sa iyang tudlo og sa tubig no siya og ipabugnaw sa akong dila kay ako gisakit niini nga kalayo. Sa ato pa di gyud lalim ang kinabuhi sa taong dato sa dihang siya adto na siya sa impierno gisakit siya sa kalayo. Ato wa ta siya kaagig sakit dinhi sa kalibutan tingali sa mga tao pero sa kalayo gisakit yun siya maayo. Ato makita dinhi nga ang kahimtang sa taong dato usa ka makaluluoy. Usa siya ka makaluluoy kay sa diha nga diri pa siya sa kalibutan nagkinabuhi man siya nga buhong sa tanan.
kaon tila siya mga nindot nga pagkaon. Nga si Lazaro in taon, wala. Wala. Pero ang nindot sa kinabuhi ni Lazaro, kay sa panahon sa kinabuhi ni Lazaro, bisan siya pobre, nakadawat siya sa Ginoo. Mo na nga bisag siya pobre, pagkamatay niya, langit lang niya padulngan. Mo na nga dito sa langit, ato makita nga si Lazaro gilipay na dito. Wa na'y kasakit si Lazaro, nindot kayo ang langit. Kay wa na siya kasakitan dito. Ug tan-awa. Atong makita usab dinhi sa 25 ang kinabuhi sa taong dato. Ingon siya dinhi. Apan si Abraham miingon, anak, kinumdumi nga ikaw sa imong tibuok kinabuhi, nagadawat sa imong maayo nga mga butang. Og samang paagi si Lazaro sa daotan nga mga butang. Apan si Lazaro siya mao ang ginalipay, og ikaw ang gisakit. Tato pa, ang kinabuhi nimo ni sa taong dato og ni Lazaro, dili gyud sila magkaparehas. Dili gyud magkaparehas. Sa dihang nangamatay sila, pareho ning abot ang kamatayon. Pero sa diha nga human sa kamatayon, dili na pareho ang ilang kinabuhi. Kay ngano man, ang taong dato dito mas impierno. Samtang si Lazaro dito mas langit. Ato pa nga dako kayo og kalainan. Nya din sa 26 ato makita din nga naingon siya din 26 basa atong basahon. O gawas pa ni ining tanan, taliwala kanamo og kanimo adunay usa ka dakong bungaw nga gipahimutang aron sila nga buot mutabok gikan dire nga na kaninyo dili makahimo. Dili makahimo. Ni sila makatabok ngari nganha mutabok ngari kanamo mutabok ngari kanamo nga buot mo ngari gikan diha. Ato pa ingon siya, ingon dinhi dunay usa ka lalom nga bungaw. Usa ni lalom nga bungaw nga mo'y gihimong utlanan sa langit o sa impierno. Utlanan sa langit o impierno. Ang giingon niya dinhi aron ang tuwa sa impierno dili makatabok ngadto sa langit. Unyang tuwa sa langit dili makahiwo pagtabok ngadto sa impierno. Mao ni nga nay dakong bungaw. Ug ato makita dinhi kun sa ato ning sabton gyud nga kini mga bersikulo, kining usa ka tawo nga mamatay nga wa pa gani Kristo, wa na gyud puruhan nga maluwas pa. Wa na gyud puruhan nga maluwas pa. Ano man? Sa dihang namatay siya, naa naman siya padulngan. Naa naman siya padulngan. O yung padulngan, mo man ang impierno. Inig-abot dito sa impierno, wa na kay kagayunan nga makaikyas pa dito. Kaya nga naman, naanay gibutang nga dako o usa ka lawom nga bungaw, nga ikaw nga to sa impierno, dili na ka makatabok, di ka makaikyas. Istorya na sa kalibutan nga kanang ang impierno, dili na kadlukan, kato na daghang bumbero nga matay. Tayo nagda dito. Istorya na. Nya, kanang giingon nga, ang bumbero dito, gihimo na to dito, kuan, kanang pangbisbis sa kayo. Sa pagkamakahimo dito, nga, dili naman gani kakatabok, ang paghimo pa. Karon nato makita din nga, kining usa ka tawo nga, wa pay Kristo siyang kinabuhi, usa ka makaluluoy nga tao. Usa ka makaluluoy nga tao. Kaya nga naman, imong makita nga ang iyang kinabuhi sa dihang mamatay siya, wa na gyud nay paglaom nga makaikyas sa kamatayon. Wa na gyud nay paglaom nga kaikyas bagikan sa hukom sa silot. Kaya ang panahon sa pag-ikyas sa gahom sa kamatayon, karon nga buhi pa. Dili diha sa mamatay na. Mao bitaw na nga kanang dunay bisitisyon, dunay pagwali sa pulong sa Ginoo, dunay pagpahimangno sa pulong sa Ginoo. Kay ngano man
kining kaluwasan nga atong gikinahanglan sab nila karon nga buhi pa. Oh, sao man nila pag-angkon sa kaluwasan kung patay na. Oh, kinsa pa may mudawat. Oh, ingon ang pulong sa inyo, ang kaluwasan kinahanglan imong dawaton. Oh, unya kung patay ka na, madawat pa din na nimo. Madawat pa din na nila. Naa ba day patay nga kamao mo dawat? Bagyod. Kung imong tan-awon ning patay bisag unsaon pa nimo patid-patiran pa na nimo, di na ginamagkila mo. Nya imo pa nang sukmag-sukmagon, di na ginamusokol. Yan patay naman. Una ang usa ka panday, usa ka patay ato makita dinhi nga ang dato sidang namatay siya, di na gyud siya makaikyas. Oh? Di na gyud siya makaikyas. Og tanawa. Dinhi sa 27 og ngadto sa 28, unsa may ang ingon diya? Nina. Unya siya miingon, busa ako maghangyo kanimo, amahan. Oh, amahan, nga ikaw mo padala kaniya ngadto sa balay sa akong amahan. Na gihangyo pang taong dato, may pang taong dato no kamo magampo no. Ampo siya sa nitong Abraham pero sayop lang. Kaya ang iyang pag-ampo wa man sa Ginoo. Oh, adto man ni Abraham, nya naghangyo siya ni Abraham nga unta si Lazaro iyang ipadala ngadto sa iyang balay sa iyang amahan kay duna pa siya 5 ka igsuon nga unta makadungog sa pulong sa Ginoo makabaton sa kaluwasan aron dili na moadto sa dapit nga din siya niadto. Pero ang nahitabo din dili naman makahimo. Kinsa pa may patay nga mobalik. Na sa una nakahinom ko gamay pa ko. Dati naghikog sa among silingan. Nya diha pa dun sa kanaang santol nga daghag bunga. Naghikot man sa liog. Di nagbitay. Pagkabuntag nakita-an ang dila abot na dire. Ikutas na kayo dila bakay naghikog. Mahadlok naman gani, nigabot sa hapon manago naman gani. Nya kana pang iyang giingon dinhi kana pang patay nga mobalik gikan sa lubnganan, gikan sa kuwan mo ngadto buhi nagan taway mabilin sa kalsada. Kay ibaw-an nga, uy, patay naman anong, nimbalik ko lakaw-lakaw man ha? Ato makita din sa 27, ingon siya, unya siya miingon, busa ako maghangyo kanimo, amahan, nga ikaw magpadala kaniya ngadto sa balay sa akong amahan. Siya, nga si Lazaro unta iyang ipadala, nga din sa 28, kay ako adunay 5 kalalaking igsuon aron sila unta makapamatuod aron siya unta makapamatuod ngadto kanila basin sila usab moabot niining dapita sa kasakit, diba? Ato makita din mga igsuon kung atong ibutang sa ato nga panahon karon. Kung maghisgot ganita og impyerno, ang mga tao baliwa. Kabantay mo? Nga ang mga tao baliwa la nila ang impyerno. Oh? Moingo pa sila, di man na tinuod. Oh, di pa na tinuod. Kay naapay impyerno, naapay impyerno, naunta butoy mga patay nga mobalik gikan sa lubnganan. No, kaagin mo ana. Oh, agin na mo na. Nay, sultihan, dahil yakoy gisulbiningan. Akong gihulagway ang kinabuhi ni Noah sa unang panahon. Pero niingon siya, di man na tinuod. Bible, hinimo ra man nas tao. Kuha na kumusumpay, magkabayo, may muhimo Kabayo, pimubasa. Oh, kabayo, pimubasa, o kabayo, may muhimo. Oh. Mutuo mga nila sa sulat sa presidente. Unya nga sa sulat nga, sa iya, sa Ginoo di mo to. Oh, magsulat ng presidente, moingon nga tanang driver dakpon. Oh, nganong daghan mo to. Nga tanang driver dakpon, wa di mo biyahe. Nya, sultihi ang mga tao nga ang Ginoo mobalik, ang Ginoo mobalik. Ug ang matag usa nga dili makangkon sa kaluwasan, dili apil sa pagbalik sa Ginoo. Wa di mo to. Pareha naman Diyogen on ya itong kuan. Kaagi mig ingana nga
kuan lain pud sila kuan pero di man ta mahilabutan nila no. Kay ila man sad na. Oh, ila man sad na. Pero nga ako lang dito nga kana bitaw ngalan sa Ginoo nga manluluwas, tanan iyang ipangilisan kay Yahweh. Oh, Yahweh. Ko una nga maghisgot ka og Yahweh, ni daghang Yahweh. Yahweh sa balay, Yahweh sa sakyanan. Ana, pero ang pinakanindot diya nga dili unta gyud ilisan. Kay nag-ingon man ang Bible, kung adunay mo kuha sa pulong sa Ginoo, ang iyang bahin sa langit baga kuhaon. Kung dunay mo dugang ang hampak sa Ginoo, idugang pud diha niya. Oh, nga asa naman ron? Ha? Ngano ilamang ilisan. Kay kuno kining Jesus Christ dili na mo'y tinuod. Oh, dili mo'y tinuod. Usa ka butang bitaw nga kanang sayop nga pagtulunan, pero dili ta makapugos na nila. Kay ilaha man na. Ilaha man na bisag unsaon pa nimo pagsulti sa matuod, mubarog pud na sila sa ilaha. Ha? Sa ilaha nga gibarugan. Muna nga kita nga nagsulti sa pulong sa Ginoo. Kung naa man tay masugatan nga na sagdaan nato sila. Di ta makiglali sila, di ta makig-away nila. Kaya nga naman ilaha man na. Oh. Padayon ta. Ingon siya dinhi. Balik ko na ko pagbasa dinhi sa 27 og sa 28. Unya siya miingon, busa ako maghangyo kanimo, amahan, nga ikaw magpadala kaniya ngadto sa balay sa akong amahan. 28. Og ako adunay 5 kalalaking igsuon aron siya unta makapamatuod na ingon siya gusto sa taong dato nga gipadala si Abraham si Lazaro ngadto sa balay siyang amahan kay do na sila makaligsoon aron si Lazaro moy mo pamatuod nga tinuod ang impierno. Oh, ingon man siya aron siya unta magpamatuod ngadto kanila. Sa ato pa ang gusto sa taong dato nga si Lazaro moy mo ngadto nila aron pamatuod nga tinuod ang impierno. Oh, sa ato pa nanay giingon dinhi sa kalibutan kana bitang usa sila mutuo lang sila og makakita. Sama bang Tamas ba? Tamas. Unsa may nahitabo sa dang isulginlan si Tamas nga ang Ginoo na banhaw niingon si Tamas, ade kumutuo na. Gawas kung makita nako si Kristo o katong agi sa lansang siyang kamot o sa dinughangan sa bangkaw siyang kilid. Oh. Unsa may natabo sa dang nakita niya ang Ginoo, usa pa siya niingon, Ginoo o Kristo o Ginoo, Dios ko o Ginoo. Ingon pa siya diha pa siyang nituo nga si Ginoo Kristo, Dios. Oh. Sa ato nga kinabuhi karon dili na kinahanglan nga makita pa ni natong butanga. Kay dinhi sa Bible nagpamatuod na nga kini mga butanga tinuod. Oh. Ngano man ginahanglan pa matag ebidensya di man ta mga Parisiyo. Oh. Mga Parisiyo ra man ang nagkinahanglan og mga ebidensya. Ang ebidensya dinhi sa Bible naa na. Oh. Naa na. Nagdepende lang na sa tao kung mutuo siya. Oh. Kay og dili siya mutuo, ang tanan wa jay kahimuan. Oh, wa jay kahimuan. Tanawa dinhi sa katapusan kani ikatulo atong ingon. Niingon siya dinhi sa ikatulo, papaminawa sila kanila. Unsa may giingon dinhi sa 29. Ingon siya dinhi. Tulo. Og si Abraham nagaingon ngadto kaniya ato ana kanila si Moses na og ang mga Parisiyo o ang mga propeta og papaminawa sila kanila. Sa ato pa giingon si Abraham ngadto sa taong dato giingna siya tuwa na didto si Moses og mga propeta. Papaminawa sila kanila. Ug dili sila maminaw unsa may mahitabo. Adto sila padong sa imong gipadulngan nga mao ang impierno. Mao gyud mahitabo ana. Pero dinhi sa 30 ang dato ning hangyo gihapon tanawa oh.
Og siya miingon, dili amahan nga Abraham. Apan kun adunay usa nga muadto kanila gikan sa mga patay. Gikan sa mga patay. Na gikan sa mga patay sila managhinursol. Wa man gani sila maghinursol sa buhi nga nagsulti katulad ng patay nga mahadlok. O na ingon nga kun ang tao dili gani mustuo sa gisulti pulong sa Ginoo, dili gyud na maghinursol bisag napay patay nga mubangon. Dili gyud na managan pa na. Pareha ranas ka nang nagbisit mi nga to, dahil daghan kay nagtapok tunahan ba? Kani adto tayo kani daghan nagtapok. Ko pag padong pa namo adto, hinahinay pangabalugang sa sunod na pud ang isa. Ang nabilin tulo na lang. Yun ko. Anawa, kadaghan ato. Pero tulo na lang nabilin. Nguya mo gisilbiningan ang naa. Ang katong ng lakawa, to na mo. Gukura. Katong nabilin. Muna ingon din mahadlok mga ni makakitag Bible. Hadlok man makitag Bible, kana pang sultihan. Hadlok. Nya, nag-ingon siya din nag-ingon pag yun din ang tawang kabus, kung sila sa rumoy mo adto, sigurado maghinursol sila, dili gihapon na ay. Dili gihapon. Yan. Niingon din sa 31, ug siya miingon ngadto kaniya, kung sila dili maminaw, kung sila dili maminaw ni Moses, ug sa mga propeta, dili sila makabig. Sa ito pa, klaro kayong Bible. Dili sila makabig, bisan pa, ug adunay usa nga mabuhi gikan sa mga patay. Klaro kayo ang gingon sa Bible. Bisan pag duna pay mo bangon gikan sa patay, ug dili gyud gapon sila motuo, wa gyud makabig. Wa gyud makabig. Muna nga ato makita dinhi nga kining kaluwasan wa ni siya mag-agad og unsay atong kahimtang. Tanawa ang kahimtang ni Lazaro. Kabos kay si Lazaro. Naglisod si Lazaro siyang kahimtang tungod kay sanglahon pa siya. Nasi sakit. Pero si Lazaro nakabatunto siya sa kaluwasan. Si Lazaro sa panahon nga siyang nabanhaw, namatay siya, gibanhaw siya sa Ginoo. Gibanhaw to siya sa Ginoo. Nya, mao ni siya si Lazaro nga namatay. Namatay sa sakit. Namatay siyang sakit. Ug usa niya na nga atong makita sa kinabuhi ni Lazaro, usa ka butang nga atong makita nga sa pagkamatay ni Lazaro, ang iyang ipadulngan langit gyud. Mao na nga atong makita dinhi kining kaluwasan na naa gyud siya kanabitawng giingon sa Bible nga nay kasiguruhan. Nay kasiguruhan. Mao na nga ang pulong sa Ginoo wa gyud na siya mamakak kana moingon save always save. Luwas karon ug mahangtod sa kangturan. Luwas karon wa nay katapusan. Mao na nga kining kaluwasan sa tao dili na mailog ni bisang kinsa. Dili na mailog ni bisang kinsa nga tao kay nganon gisilyuhan na sa Ginoo. Gisilyuhan na sa Ginoo. Mao na nga ato makita sa bisan unsa atong kahimtang magantos tingali taron kay naatay panginahanglan dili sasama sa kinabuhi ni sa taong kabos, ni Lazaro dili sama, pero atong makita ukira kay ngano man namatay Ginoo. Namatay Ginoo. Una nga bisag unsa nato kakabos, unsa nato kalisod, kinahanglan jud ta magkalipay diha sa Ginoo. Magkalipay gyud ta bisag unsa pa itong kahimtang sa kalibutan kay ngano man naatay padulngan nga kasiguruhan. Siguro ta kun asa ta padung. Dili ta sa pareha sa kanang mangita pa ta ba? Mangita pa ta. Dili na ta mangita kay ngano man naa naman nato. Muna nga sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon usara gyud ako ikasulti. Usara gyud ako ikatambag. Samtang niya pa ta sa kalibutan di gyud ta muundang. Di gyud ta muundang ano man. Unsa may makuha nato og muundang ta? Wa pod. Wa pod. Mayo pa imong padayon napatay makuha.
padayon ta natay makuha nga mga panalangin gikan sa Ginoo. Oh, panalangin gikan sa Ginoo. Na kung sa dinhi sa kalibutan ang imong gibuhat, nagpaluyo ka diha sa simbahan, nagpaluyo ka diha sa mga bulaton sa simbahan, dako na siya kahimuan. Oh, dako na siya kahimuan kay ngano man kining imong gibuhat dili mo na siya mulabay sa mata sa Ginoo. Tanan na naka-record na. Oh, di gyud na siya mulabay, mo nang dako na kayo og kahimuan, dili gyud na siya pakyason sa Ginoo. Usay ang tao may mupakyas sa Ginoo. Pero ang Ginoo di gyud mopakyas sa tao. Una ang atong makita dinhi, number 1 atong makita dinhi, ang kamatayon moabot sa kabos og sa adunahan. Managsama nga ang kamatayon moabot sa matag usa kanato. Nya ato makita ikaduha nga adunay duha ka lugar sa tao nga iyang padulngan. Una ang langit ug ang ikaduha ang impierno. Nga ato makita sa ikatulo niyon siya ang kaluwasan pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Paminaw sama nato. Sample nato ha. Sa dahay nagsulwining nato, nagsultis pulong sa Ginoo, ug wa pa ta naminaw, makasabot ka tas pulong sa Ginoo? Dili gyud. Oh, wa pa ta maminaw. Una nga naghulagbay din nga papaminawa sila. Ug dili sila maminaw sa pulong sa Ginoo, ang ilang padulngan impierno lang gyapon sama sa taong dato. Oh, hilugway na siya kining pagkasangkon sa kaluwasan pinaagi una sa pagpaminaw sa demosultis pulong sa Ginoo. Na unsa may sample nato ana kining bata, mga bata. Ini mga bata. Para atong gisugo na ko ang bata itos tindahan. Ko dong. Nako isugo ni tindahan. Yung sa pagkadungog niya na isugo tindahan, ang kitagag kwarta. Indagan siya ngadto sa tindahan. Katutaw yung balik. Unsa dayto tay mo isugo? Ingo, wa ba gani ko magsugo nimo sulti ni dagan na ka. Wa siya kasabuton sa magsugo. Nabalik siya kanya pagpalit ito og kanang kape. Palit ito kape. Balik siya. Sa to pa kining pagpaminaw importante nga makasabot ka unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Oh, kay og wa ba gani ka magsulti. Ning dagan na. Di ka pun kay makuha nga sa wag pa nasabtan. Oh, sa mas bata. Oh, kapoy ka nasabtan mo na kining pagpaminaw pulong sa Ginoo importante ni para sa matag usa kanato. Ngano man kining pagpaminaw pulong sa Ginoo naa diha ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Naa diha ang pagpahimangno pinagi sa pulong sa Ginoo. No? Naa diha ang pagkat-on pinagi sa pulong sa Ginoo. Mo na nga importante ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nya magampo ta. Amahan na mo nga langit no.